and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Pwes buhiin ang akong kamot kay matod mo, kaslonon na ka. Og si Hennessy ang buot mong pakaslan. Dili ang sama nako nga usa lang ka sekretarya. Lily, Buhiin ako, Sir Larry. what if I won't let you go? Unsa? O sa buhaton mo kung di ko mabuhi ni mo, Lily. Sir Larry, Shit! naglibog ka? Yatagan ko na magkalibog. And I have never been in doubt like this before. Shit! Kung mo ana, buhiin ako. Kay buhian tasab ka. What did you do to me, Lily? Wa ko'y gibuhat ni ikaw ang may gibuhat nako. Busa buhiin na ang akong kamot. Sir, buhii ko ba? Bahala ka eh. Sige, kupot oh. Kupot man ka kanako. Sige, kupot. Bantay mo buhi ka ha. Kung kalit ka mo abot imong hinigugma ha. Nisi mo ka. You know, musamot ka kagwapang ko mas. Buwag mong now. Musamot ka kamistis. Aray! Kumot man mo akong aping. Okay, if it makes you conscious me holding you, fine. May agbay ka mong good na ako. Isang gihapon ba mo? Dili, kay priyado ko nimo. Fine, not here. Unsa? Kung walang ko mahibaw nga naulian ka na sa imong pagkatao, Jason. Muingon ko kung nahinumdum ka na ako. Ang iyang mga lihok. Ang iyang sinuli. Sama gid ka ni adto sa dito pa siya sa isla. Apan, Lily, go! naa, sir! Sakay na. Salamat. Asa mo kita paingon, sir? Sa mall. Di ba matod ko? Pagunsa lagi ta dito. May paliton. Kinahanglan mo gyud nga uban ko kung na... Shh! Ah. Babe, Hey babe, magpaabot na lang ko nimo sa lapi ning akong opisina ha. Aron dungan ta paingon sabay. Ibilin ko na lang ni akong sakyanan din may gilakaw kong mahindalon, babe. Magkita lang ta later, okay? Dito sa inyo. Okay. Sige. Take care. I'll just see you later. Andaman ta kasi imong paborito nga sudan. Magdungan tag panihapon, okay? Okay. Bye. I love you, Larry. I love you too. Bye. Dugay na mo? Ni Hennessy? 5 years. Oh, tao-tao na gidi ay. Mahal gidi ay ni siya. Yes. Oh, di ay. Kun mao, wa na gidi ay makapugong pa sa inyong kasal. What? Not unless... Not unless unsa. May babae nga magkapausab sa ko desisyon. Sir, Ito mag-iskot ba ito pa na? It's stressing. Kapoy iskutan ang kasal. Nagka mga detalye nga kinahanglan sukit-sukiton. I don't think panlalaki ang maungguhan. Mas may mag-opisina lang ko tibok adlaw kasi magplano sa ngayang buhaton dito sa simbahan. Ikaw, ang mahituod mo ang gusto ko masayaran. kinahanglan pa ba? Of course. Because you're my secretary. Tell me about your man. Kanang ginganlan ni mo Jason nga susama na kong panagway. Lahi siya nimo. In what way? Sa daghang aspeto. You mean, mas maayos siya ka ako? You haven't tried me yet.
Kidding aside, tell me about him. Nga nang ipakita mo siya, ginaganon ka niya? Wa. Wow. Kung mo, hain siya. Ni ara siya. Apan usaray kasulti ko nimo. Lahi si Jason kay nimo, sir. Kay si Jason, ako lang ang tanan alam niya. Og ang may tungod sa kasal, masiya pa ang porsigido kay nako. Really? Really? Wa pa man lagi si Lily Gina. Ay, ambot lang. Hindi. Ang sabi siyang oras sa mahuman. Di ba, alas 5 man ko bang opisina? Basin. Nga pa man lagi siya maabot. Alas 6 naman hapit. Hala, ikaw ko ni pangatang lalim ba? Traffic ba ya? May pagikuha na ko siya sa iyang opisina da. Tol-tol ka. Awa. Nawara ka. Ugma. Uban ko. Aron katultol ko. Taba diha manuy uy. Ngita ka pagtrabaho no? Aron may lingaw ka, may pa. Samang ka oy, sige naman taon noon kag bantay ni Lily. Ngita trabaho oy. Ay sig pabuhi kay dako na kaglawas. Imurang buhi ang gamay. Siya! Hilos! Di ta palang kamango da, sus! Ay sus! Ay nala pang hambog noy. Kay dili ka pang hambog. Mugi ka na ko. Nyaing na si Lily ha, inag-abot niya nga, milakaw na ko ha. Unya, ikaw din he, pagtarong. Wala ko'y planong mo under time. Kay magbantay ni mo. Baliya! Sugo kag under time? Sugo kag pabadlong? Ha? Ato na ko ay. Nagsuldo ni mo day. Palitin niya kong silpo na. Tag sa ming dalili ha. Kay tawag-tawag ming doha ha. Sa? Ha? Hilason. Trabahog imo oy. Ato na ko ay. Hay. Balaka na ko na. Nga wa pa maabot si Lily. Ugma lagi. Uban na ginako siya siyang nitrabahoan. Aron katultol ko. Aron makaapas ko niya. Iligpauli niya. Kami nga unon o kabalakunon ba na ko eh. Maigig kay kong hinigugma. Kung ako'y mamahimo niyang uyab. Caring na. Thoughtful ba? Sugton onta ko. Ni mo day. Mga mahan lagi ko aning imong gimablos. More pa, sure oh. Suknaon ako sa kusab. Ilig uli niya. Maglungag na ko. Aron ilig abot niya. Mga unami. Unya. Hiluto na ko siya. Buang siyang stocking. Ay, kalame! Which one? Depende kung ano siya mong gusto nga color sa cellphone, sir. Dinaalang na ko. It's for you. So, you choose. Ha? Sige na. May atoong patahuman din. Sir, mahal in town kayo na, uy, di ko maka-afford, ana. Don't worry. Hagyo mo bayan. Pero, Apil na siya mo incentives. Busa dili mahimong mubalibad ka. Because it's badly needed sa klase si mong trabaho. di na utang kabubutan. Not at all. Okay. Red. We have the same choice. Red for love. Sigpalakpit o gusto niyo. Hmm? Matod ko, salamat, sir. You're right. Bayarin lang ko siyong pahiyong. Oh. Umandin naman niya punta sa di pati kay hatod sa inyo. There you go. Andam na ang lamisa. Bulalo ug chapsuy. Ang paborito nga putahe sa akong pamanhunon. Ug samtang magdungan mi sa pagkaon unya, hisgutan na usab na mo ang pizza sa among kasal. I can't wait to be your wife, baby. Let's shorten up the waiting. Gikan sa tulo ka buwan nga preparasyon ug paabot sa atong kasal. Himuon ta kining duha na lang ka buwan, baby. Aron mahiusa na kita. Oh, sila rin na karong niabot. And that's it, everyone.
Stay tuned for the next episodes. Bye!